Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karon unang Biyernes sa buwan sa Hulyo atong gihimo ang atong debosyon ngadto sa mahal or balaang kasing-kasing ni Jesus, Sacred Heart of Jesus. Atong iyampo ang mga kasing-kasing sa katawhan, mahisama unta sa kasing-kasing ni Jesus, labi na gyud sa atong mga leader sa mga nasod, aduna unta sila'y kasing-kasing nga mubati sa tinuod nga panginahanglan sa katawhan nga ilang giatiman, dili sa ila lang kaugalingong personal nga mga panginahanglan ang ilang atimanon. Ang atos ang mga benefactors and donors nga dunay gugma sa pag-alagad nato dinhi pinaagi sa pagsigig pamalit aning atong mga slots alang sa atong mga proyekto, mahatagan unta kanunay o mga grasya labi na sa kalinaw, kalipay o kabalaan sa ilang mga kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog na ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, himua nga kasuluban unta kami sa mga bertud sa kasing-kasing sa imong anak o kahalingan sa iyang gugma aron kun mahisama na kami kaniya, angay kami makaambit sa kaluwasang tunhay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini kamong nagtamak sa mga timawa ug naninguha paglaglag sa mga kabus. Nag-ingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw aron makapamaligya kami og mga trigo. Kanus aman matapos ang adlaw ipapahulay aron makabaligya kami sa among trigo. Mahalo nato ang presyo niini, gamiton ta ang dili hustong taksanan ug usbon ang timbangan aron paglimbong sa pumapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trigo ug paliton ta ang kabus sa presyo sa usa ka pares nga sandalyas aron mahimo siyang ulipon. Niadtong adlawa, pasalupon ko ang adlaw bisag udto pa ug pangitngiton ko ang kalibutan sa adlawng dako. Ako, ang Ginoong Dios, nag-ingon niini. Himuon ko ang inyong mga pangilin nga panahon sa kasub-anan ug ang inyong mga awit sa kalipay mahimong pagbangutan. Pabistihon ko kamog sako o pakiskisan ko ang inyong mga ulo. Mahisama kamo sa mga ginikanan nga nagbangutan sa namatay nilang bugtong anak. Mapait gayud kadtong adlawa. Moabot ang panahon nga padadaan ko gutom ang nasod. Gutumon ang katawhan
apan dili sa pan, uhawon sila apan dili sa tubig. Gutumon sila sa mensahe gikan sa Ginoo. Ako ang Ginoong Dios nag-ingon niini. Ang katawhan maluya ug magsuroy-suroy gikan sa amihanan, paingon sa habagatan, gikan sa silangan, paingon sa kasadpan, aron pagpangita sa mensahe sa Ginoo, apan dili sila makakaplag niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa tanang pulong nga gikan sa baba sa Dios. Ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa tanang pulong nga gikan sa baba sa Dios. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang kasuguan, nga nangita kaniya sa tibuok nilang kasing-kasing. Sa tibuok kong kasing-kasing, nangita ako kanimo. Ayaw ako pahisalaaga, gikan sa imong mga kasuguan. Ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa tanang pulong nga gikan sa baba sa Dios. Ang akong kalag napuno sa pangandoy, alang sa imong mga gimbutan sa tanang panahon. Gipili ko ang dalan sa kamatuoran, gibutang ko sa akong atubangan ang imong mga kasuguan. Ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundi sa tanang pulong nga gikan sa baba sa Dios. Ania nangandoy ako sa imong mga gimbutan, diha sa imong katarong tagai ako kinabuhi. Naghinga-hinga ako diha sa akong pagpangandoy, alang sa imong mga kasuguan. Ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa tanang pulong nga gikan sa baba sa Dios. Kaya
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mananaw usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita og samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Og mitindog si Mateo og misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis og mga makasasala nga miduol og misalo kaniya og sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo og miingon sa iyang mga tinun-an, nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala? Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, ang mga tao nga walay sakit wala magkinahanglag doktor kundili ang masakiton ra. Lakat og susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap kundili kaluoy, kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Diri sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta nga ang tao dili mabuhi sa paan lamang kundili sa tanang pulong nga gikan sa bakba sa Dios. Mutuo mo ani o dili? Nya pwede ra mo o di na mo mangaon karong buwana or karong simanaha kay magsige ra gyud mo basas pulong sa Ginoo nya mabuhi pa kamo. Nya kanang tanang budget ninyo sa pagkaon inyo na lang nang ipalit og slat. Sus hurot siguro kahalin. Kinsa ninyo dinhi ang dili mukaon karong adlaw nya ipalit og slat ang inyong pagkaon. Taas ang kamot. Ang budget nyo sa pagkaon ba ipalit nyo og slat. Oh, tanawa. Wa lagi mo motuo nga ang tao dili lagi na makabuhi ang pagkaon ra kung dili ang pulong Diyos Ginoo. Pero kita, so bahala na ng pulong sa Ginoo diha basta makakaon lang ko. Ana. Unsa may kaayuhan nga makuha nato kung mukaon ta aning pagkaon nga yutan-on sa maanang mga karne, bugas, mahal na ra ba kaing kilos bugas, mga prutas. Unsa may makuha nato? Unsay makuha? Diabetes, kolesterol, arthritis. Unya inig-inding mamatay. Unsa may makuha nato kung magsigi tagkaon sa pulong sa Ginoo? Unsay makuha nato? Na mawagtang ang atong sala. Kay ang pulong sa Ginoo maoy magtudlo nato unsay buhaton aron wa natay sala. Nya kay wa naman tay sala, dili na kamo patuyang og kaon kay sala man ang gluttony. Unsaon naman ipaambit na nimo ang imong pagkaon sa uban. Di na ka magpatuyang og pangangkon anang mga yuta kanang imong mga kabtangan kay gitawag sa na siyag avarice, kahakog. Imo nang ipaambit ngadtos mga wa intaoy kapuy-an, wa gyud mga butang.
Di na ka magsigig paningil anang mga utang o ikihagid nimo ang dili makabayad, kay gitawag mangyapunag greediness. Unsa na may imong buhaton, magsige na lang kag pahulam, din aka maningil og bayad. O, di ba? Way bugats kasing-kasing. Nya, dili na ka magsigig dumot, siging dumot yun, dumot, labinas ka nang nahimong kabit sa imong bana o sa imong asawa, di yun nimo tagdon, hangtod na lang mga matay, di na nimo buhaton, kay gitawag manag anger or pride, jealousy. Ana, unsa may imong buhaton, magsige na kag pasaylo, sigig pasaylo, mawa sad ang imong heart failure, mawa pagyud ang imong insomnia, mawa pagyud ang imong stress. Oh, di ba? Porting buhi Sige, linga imong tupad. Ing na di sa tamangaon rong adlaw ha. Ipalit na tog slot. Ana, nya magsigi tagbasa gikan karon inighuman aning misa, ang inyong buhaton, ang inyong ipamahaw, mubasa mo 20 minutes sa pulong sa Ginoo dias Biblia. Nya inom og tubig, tubig init ba? Nya ini kaudto ay sad mo kaon, basa na sad sa pulong sa Ginoo 20 minutes, nya inom na sad tubig. Ana, ini kapanihapon ay gyapon mo kaon, basa gyapon sa pulong sa Ginoo, inom og tubig, dayon katog. Awa, di gid mo magdamgog bati. Ang inyong damgohon no, pulos langit, mga anghel, mga bulak, mga bitaw kay ang nisod nimo, ang espiritu mas Ginoo. Dili kay magdamgo ka na mga bitin, mga leon, hala ni ambak kas building, ni dagan ka, gigukod ka, purting kulbaan nimo, hangtod mura na lang ka giurom hinoon. Kaya imong makitaan ka ng mga tao nga mudunggab nimo, pusil nimo. No? Nya magsige din kag pangutanas pare, padir unsa may meaning atong akong damgo oy? Nga mura mag ang tanan ako mga lula ug lulong nga matay, mao may akong gidamguhan padir. No ana. Nya mapukulbaan din ka, hala lang ano mani, sige naman kog damgo ani. Oy, tungod na sa imong mga stressful minds. Kay wa ka mukaon og pulong sa Ginoo, gasigir kag kaon aning kapagkaon nga tawhanon or yutanon nya wa pagyud kay kanini ang buhat-buhat sa mga buhat nga Diosnon. Mo na diri sa atong unang pagbasa, tungod kay di naman sila maminaw sa Ginoo, ila namang gidumtan ang pulong sa Ginoo. Matod pas Ginoo pinaagi ni propeta Amos, akong pasalupon ang adlaw bisag udton tutok pa. Isa yun ang gana. Mungit-ngit unya ang adlaw ug kalit bisan pagpanahon sa adlaw, mungit-ngit ang adlaw. Pasabot, wa nay epekto nga maayo ang atong gipangbuhat. Doon na pa da epekto nga ayo kanang imong pagsigtrabaho. Nya gasigi kag dumot anang imong kaubas trabaho, gasigi mo glinibakay, maayo pa ka imong hunahon na trabaho ka. Para na mga maestra, magdumot mo sa imong isig ka maestra or maestro, inigsod nimo sa inyong eskwelahan, ganahan pa ka mosod sa inyong school campus, labi na makakita ka ng imong gidumtan na nagsigi katawa-katawa ang panuwayng dako. Dito sa inyong opisina, usara mo ka seksyon, nya gadumot kas usa dito. Tungod kay nagsigig text-text sa imong bana. Nya ni kakita nimo labi nagporting siksiha, bag-o kay pilok ana. Di ka magduda, di ba ka nagigasto ani ang kwarta sa kong bana? Sige ra ba nag-text-text? Ana. Nya labi nagmobisita sa imong bana nimo dito. Nya magsigig tutok adto niya na bisag pasiplat lagamay lagot na ka. Di ba? Nya ganahan pa kada sa inyong silingan nga naay daghang kay mga marites, ganahan pa kada mo puyo, nya ganahan pa ka mukaon ka samtang makadungog kag mga mensahe nga
bati kayo. Wa na. Mawagtang ang imong appetite, mawagtang ang imong kalipay. Pareha sa gudanang magsigi kag pamakak, sigig pamakak, sigig pangambisyon anang naang mga gitawag og materialistic nga mga attitude, siging pangutang, ana. Inigsweldo nimo pohon, malipay pa ka. Murag yung ka nang nisawop ang adlaw sa udton-tutok. Kay imbis ting sweldo malipay ka, mag-uol na noon ka kay kuwang pang ibayad sa imong mga bayronon tungod na mga hulog-hulugan diha. Ngano man, wa man ka maminaw sa Ginoo nga nag-ingon simplicity, temperance, modesty. Ana, imo ambisyon man gyud, ambisyon ari man ka maminaw ani kani barato ra kay ni profesos bag-o gini klase sa gadget. Angayan biya kay kaning sandala, kaning nga bag natin isukod agud, isukod angayan kay kaanis tanan. Kaning nga underwear mo ni isulob ganahan kay imong bana ani makapuntos gyud ka. Hala, palit sa dayon, pasiksi-siksi. Nya inutang. Di ba? Ay, nganong hisgot man kuanin dapita. Mao ding iniingon si Jesus ba nga nianhi ko para sa mga makasasala, kaya ang mga makasasala para ni Jesus mga masakiton, iyang ayuhon, iyang tambalan. Motong nakigsaw siya sa mga makasasala, nikaon siya, nakiginom siya sa mga makasasala, nitipon siya sa mga palahubog, sa mga sugarol, tipon siya sa mga prostitutes, sa mga tax collectors. Nganoan? Kay siya di ay mao'y tambal ngadto nila, kay siya man ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Ang pulong sa Dios ato ginang ihatod ngadto sa mga makasasala. Mabitan na ka na mga asawa nga moingon unsaon man nako akong bana pader di na man gini mabangbang ang iyang bisyo. Nako ipaduo lang ang Ginoo ngadto niya, di man sad mo simba pader, di gyud mo simba. Nako ikaw may nagsigig simba, ipaduol sa Ginoo ang imong kaugalingon ngadto sa imong bana. Ang pulong sa Ginoo sama nang moingon ka, kaon na dong, di kaon na, hinana ba? No, or bi ba? Bi, magkapi na ka. Ana, kay wa para ba ka mauli anang imong kahubog na ay kapi. Ang imong bana moingon ginakining ako nung asawa no, bisan sa tanan akong bisyo wa gini siya reklamo usahay, magmaoy pa ko, di na ako tuyoon, madapugan ko ni siya, lagom ni iyang naong ikabuntag pero mo smile gyapon, murag gini siya Ginoo. Di ba? Di sa to paniduol ng Ginoo ngadto sa imong bana. At tanawa, di ba? Moabot yung panahon, musimba na, mahimo pa ginang lay minister. Naidaghan kay din yung mga asawa, simba maginirong usana, buutan na kaigbana. Mao na. Unsaon man na siya, ipaduo laging Ginoo ngadto sa imong bana or ngadto sa makasasala, kay ang tambal sa makasasala mao ang pulong sa Ginoo. Muna pagkaon gina siya, makabuhi na siya. Kay kung kanang sala magsigi gani nagpadayon, mamatay ginang tawhana. Sama ng suyop, siging suyop. Ayaw yaw-yawi nga, ikaw, sige na lang yung kag suyop, ayaw ka na pagsulti. Ing nahinoon, okay ra nimo ang imong gisuyop. Ana apag ko, okay ra man day, pila kay imong natira karon sa kuhangan lagi usa ka tira, napakadiha. Tagaan sa nimo gamay, aron makumpleto gyud ang iyang gisuyop. Tanawa, di ba magsigi nagsulti nimo nga, day, I love you, believe jud kay ko nimo. Good trip siya ba? Iyang kawaton inyo mga butang, kawaton niya. Iyang ipamaligya inyo mga butang, igabot nimo dito, dito imong laptop, dito imong cellphone, inyong mga TV. Moingon din na siya, atong TV day naguba, ako ning ipaayo ha. Pagabotos ayuhanan, iya sa tong kasosyo sa suyop, di na jud kuno maayo, ato na lang tong palitaglain niya.
ako na lang gipaulian pilay magasto ato ay man ang giuli nahurot na sa di ba o ka nga naamantay gamay nga kalipay na nga susto nagisuyop na sa bago pa kay itong TV naguba na washing machine ninyo kalitag kawa kay gibaligya kay naguba sige lang kaguba ang iya ditong utok mo igubao na kayo sige lang yun ka sige lang yun hangtod wa na mo'y TV wa na mo'y washing machine hangtod gani inyong kuryente naputol na niya hasta gani ang mga pinutol nga kuryente gipangkuha pa yun kay gipamanitan gibaligya ang sa may mong buhaton pulong na lagis Ginoo sa wa naman tayo makaon wa na say suga pero niya pa may kandila ala pulong sa Ginoo sige kagbasa sa pulong sa Ginoo maingon dayon there is no greater love than to lay down your life for your beloved maingon din ka thank you Lord bulahan kamong mga kabos kay mainyo ang gingharian sa langit anian na gid Lord kabos na gyud kay mi wa na gyud mi kuryente wa na electric fan purting sakita sa akong dughan Lord gahilak nako bulahan kamong mga nagsubo kay lipayon kamo sa Dios pastilan Lord munas ginhawa ginakong dawat aning akong bana pagkabisyoso ako pa'y pasanginlan nga nang laki ako pa'y pasanginlan nga na ako'y laki siya dito siging suyop ako pa'y himuong bati maingon sa Ginoo bulahan kamo kung butang-butangan kamo sa tanang matang sa kadautan paglipay kay dako ang ganti ninyo nga madawat dito sa langit maingon ka pastilan sa pulong sa Ginoo mao gini ang makapadasig nako di ba ako bitaw ngayon ko Lord nganong wap amang gini mahurot ang akong gibaligyang slat maingon din Ginoo bulahan kamong mapailubon o mapaubsanon padayon ayaw kahadlok those who persevere will be saved mao na roy atong halin sa atong mga slats mo persevere lang yun ko pero ni-increase ba yun o tanawa atong SBF DAG San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces pila na may atong halin niabot na og 28,076 ka slots napay 31,924 ka slots nga available 500 pesos per slot ni siya nya nasa tay 16 slot challenge nga tag 8,000 niabot na sa ni og 87 ka 16 slot challenge di ba kanindot ani nya atong Mother Mary's Healing and Deliverance ni abot na og 3,666 ang atong halin napay 2,334 slots nga available tag 1,000 pesos per slot nagana man jud kagamay hinay-hinay lang ang halin nato dinhi 3,031 ang dito sa Kapilinya 635 na ang ilang halin total 3,666 naasay additional investment nato dinhi katong DSAP nga tag 500,000 niabot na sad karon og 200 ka slots ang atong DSAP sige ato ning pakpakan ang tanang namalit ni ini salamat kaayo. Kung maminaw lang kita sa pulong sa Ginoo, why sitwasyon nga lisod, why kasakit nga dili mahupay, why problema nga dili masulbad, o why kalisod nga dili muarang-arang. Pero kung di ta maminaw sa pulong sa Ginoo, bisag nindot pang atong kahimtang samas giingon sa Ginoo, bisag udton tutok pa ang adlaw, mukalitlag saop. Munang dunay mga tao nga successful kay kinabuhi mukalitlag bitay spisi na ay mga tao nga tag-as kay granggos katilingban mukalitlag ambox building na ay mga tao nga atong gihangaan kaayo kay purti nagyong dakuas iyang success nga naabot mupusil sa iyang bantay mo na giling nga imong tupad ingna di ka maghikog ron ingna di ka maghikog nya mayon gani siya di oy kontento ra kay ko sa kong kinabuhi ina congratulation naminaw gid ka sa pulong sa Ginoo oy naay naghikog bilyonaryo katong nadunggan akong storya sa
katong sa kanibang mga kuan ba kaning mga stock market, dunay usas mga gitawag og king of the stock market. Pila to iyang kuan, iyang net worth niabot man siguro tog mga $20 billion. Nya nalugi siya sa iyang stocks nga gi-monitor og mga 5 billion man siguro to. Sa iyang kaguol naghikog niya ang nahibilin niyang kwarta, butang na tog 20, may nusag 5, napa siya $15 billion. Kamo na pa mo $15 billion, maghikog mo? Ako di ko maghikog, bisag $1 billion, di ko maghikog, porti lipayan ako na, pero nganong naghikog man to siya, kay wa siya'y Ginoo sa iyang kasing-kasing. Ang kwarta, ang kalibutanon ragyod mo iyang gitanaw mo na ang tao dili mabuhi sa pan lamang kung dili sa tanang pulong nagikan sa Ginoo. Gani, seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Manindog na ta. Mga igsoon, mianhi si Kristo aron pagtawag sa mga masakiton nga mao ang mga makasasala. Busa malaumon kitang modangup sa Ginoo sa pag-ingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga huyang ug mga makasasala makaangkon og kaayuhan diha sa balay nga gitawag og simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga sila nga naghupot og katungdanang pampubliko, magmatinud-anon diha sa ilang pangatungdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga dinhi niining Eucharistikanhong halad, makasinati kita sa malimahong kaluoy sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga tagdon nato uban ang kaluoy o pagsabot, sila nga nagpuyo og masalaypong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Langit nung Amahan, dawata kining among mga pagampo, kay amo kining gituboy nga kanimo uban sa mapaubsanon ug mahinulsolon nga mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, maluluyon nga Amahan, tungod sa hilabihang paghigugma nga gipakita mo kanamo, imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak, uban sa dili ikag-asoy mong kaayo, itugot nga sa among pagpakighiusa uban kaniya, makahalad unta kami kanimo ug angay nga gasa, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, kay sa gibayaw na siya didto sa krus sa gugma nga dili nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa linagbasan nga kilid nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunobos sa walay hunong mukaos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan ug busa uban sa mga santos o mga anghel nagadayeg kami nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto mga nabiktima karon sa mga gubat ug kalamidad. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilid ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nilawangay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulan, aron ka maluwas, kalabasan, kadautan, sa taong gipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos. Dulga niya kay mamati siya, kung salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos mamatian, kanunay makari siya. Inaud, Ginoo, imo pamatiyon. Magampo kita. Human kami makadawat sa imong sakramento sa gugma, nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga mahisama unta kami kang Kristo dinhi sa yuta, ug maangay kaming himuon nga iyang kauban sa himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga kalipay. Nga mahitabo ra ning maong kalipay kun ato gyung higugmaon ang pulong sa Ginoo, dili ang pagsigil ag higugma nining pagkaon nga yutan-on. Salamat sa nahigugmas pulong sa Ginoo,
ug nagtuman sa sugo sa pagkamanggihatagon ang namalit na tog mga slots. So padayon mo palit og slot 1,500 inyo nang mapalitan og tag sa kaslat ang atong is BF Dag 500 pesos nya ang atong MMHD para dito sa Kapilinya di Fatima 1,000 pesos. Gamay na lang ning nahibilin 2,334 na lang. O mamalita karong si manaha aning tanan murag mahurot na nirong karong Domingo pero og di kita mamalit kay atog yung siguroon ang kalibutanong pagkaon dugay gini siyang mahurot ato lang sang itugot na no. Sige atong pakpakan pag-usab ang namalit sa ato mga slot. Salamat kayo. Ang atong koan vigil sa Alliance of Two Hearts karong gabi alas 9 ang rosaryo, alas 10 ang misa hangtod sa alas 4 kadlawon. So inaton ta ato ning suportahan kay daghan kay tag angay nga sakripisyuhan karong panahona labi na gyud kining relasyon sa mga nasod ng garbo mao na ni hari sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga leaders nato. Sige nag-away, siging gubat, hatag og dagko kayong kadaot. Muna balik kita sa pag-ampo. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kaninyo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.